Kili-kili! Nya? Kili-kili! Kilikili? Kili-kili! Aman. Nga, Jay? Tignan! Anya? Anya, Jay! Kare, Ah, ada challenge ko kanyam. naman atan? Hulam lang, nung yati pangot ko kanyam. Nung mahulam, aming ipangot ko, 1,000 mo. Opo, basic. Kung nakaginting Wow. 1,000. Anya, Peso deal? nga. Uy, deal? Sige. Mawala na tanga. Kapainit na nga ba? Kung pag me? Uy, nada ipangot ko. Ngimang ka agsir-sirip ha? Igabil mo din eh. Agsir-sirip Ikaw. Mga kalukuan mo na to na? Play. Mabuong tawag mo tang kamakalis mo ka. Play. Okay. Buhok! Buhok! Ano ba yung mom? Isa ako nagmagatsyampo. Tama. Nga. Play. Nga, Jay. Ulit man. Miwan? Ano yung mom? Ano yung mom? Nabangsit. Anong shit? Sunod na ako na. Nga, ulit man. Tenga? Ulit. Mata? Wala siya yung mabay mo lang. Gusto. Ang gitin Ano nagpapaawag mo? Tingin? Wey! May bayag ka. Next. Nagalsa! Kili-kili! Nya? Kili-kili! Kilikili? Kili-kili! Aman. Nga, Jay? Anya? Nga, Jay! Nga, ate pa ba ako umahaw? Ano yung mabali na, day? Andiyan na tayo sa akin. Anya? Ima! So, ima. Magbagsak! Next. Nga, Jay? Ha? Gumaangot. Nga, Jay? Tanga ka ako. Andiyan, Jay? Abagay! Why? Lang ni baga. Oo. Anya pay. Nag-basic mint pa paangot mo, ha? Big gamat. Man? Nga, Jay? Nagbagay ka po! Ubet? Nga, gamat! Tali pa paangot mo! Ajay? Ulit man! Ubet! Mutot na pa. Ako yutot ka? Ano man kayo na? Magbag sila na papaangot. Sa baling ipapaangot na. Dugyo! Kita maubit nga to, Gia? Ubi lang ang